Hala, asa mangko? Mutom na may kayo ko. Di ba tanang bata? Senyor, pasig na kayo pagkauna, pagkalanay kayo. Gigutom na kayo. Dali na koy. Gutom na kayo ng bata, maluoy na kayo. Sus, ginoo ko. Maluoy aning bata ang taon. Nagkurog pa jud. Oh, ginoo ko. Pila na ni kay kaadlaw na way kaon dong. Gigutom gid ay. Ay kabala ka dong. Inaabot naman ka diri. Abangan ka namo. Eskwelahon ka namo. Tinarong lang. Wala ning bata ang pasagdan sa mga ginamit ng mga niya. Mga pre, ko kay kaluoy pag diri. Ya dong nagkaon na ka dong. Magkaon pa kay para amo ang kang kinonon diri ha. Ay kabala ka dong. Basta naakan siya makaon na mo. Nakasamuang Nimo. kamuan mayong kamot ha. Salamat kayo sa inyo.